Nabal ug Biliran. So, wanon ang atong silingan nga mga lalawigan sa Leyte o sa Biliran karong sayong buntag. Kay tuwa manggod sila may labing apektado ining low pressure area gikan Manila sa Eastern Visayas ni saka na ngadto sa Bicol manang apektado ron Visayas ug Mindanao. Maoy medyo wanon kitay nahungawan na ang hinungaw sa low pressure area nakapainhan sa Intertropical Convergence Zone nga mo'y hinungdan sa atong pag-uwan-uwan sa niaging mga adlaw dinis atong dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo. Happy birthday ni Ana Marie Gayet 5 Durban sa Durban Enterprises sa Kanduman, Dakbayan sa Mandaue. Gikan Dodong Badi Rimar Sigismar Perez sa Dakbayan sa Mandaue. Happy birthday sab ni Virgie Fuentes gikan ni Junel og sa Wahing family sa Kugon sa Cordoba. Akong pag-umangkon liyo nasamad samtang naligo ni atong Domingo diha sa beach sa Minglanilla. Ano? Sa Pitalo, sa San Fernando. Unya, gidako no sa Minglanilla Hospital. Ang pag-umangkon ang iyang balakan, kay daghan ako no nangasamad og bildo diha sa beach sa naigingan sa Langtad City di ay Naga. Gikan ni Maribeth Remedio. Na Maribeth, usa ra gyud sulbad na ayaw na mo ganhaan na maong beach. Pribado man din ang maong beach resort, ayaw na mo ganha. Usa na ang lain sumbong ngadto sa munisipyo o ngadto sa City Hall naman ni sa Langtad sa Dakbayan sa Naga aron masusi ni sa Environment Officer sa Dakbayan sa Naga tuga-tuga ni sila abli sa ilang beach resort nya daghang bildo. Kakuyaw naman pro nag imbis mga ligo ta aron malingaw, mga sama din nun ato mga Happy birthday ni Liam Hill Castigon, gikan ni Papa Glenn og ni Mama Fe, gikan ni Gian, Jillian, Justin, Nadine, Marion dari sa Capitol Site sa Dakbayan sa Subo. Happy birthday ni Juaning Heverola, gikan sa Heverola family sa lungsod sa Argao. Happy birthday sab ni Sal Jimenez, ang superintendent sa DepEd sa Dumaguete. Nagsaulog siyang birthday karong adlaw. Patanon kining superintendent diha si Dr. Sal Jimenez, gikan ni Yoni sa UB Pardo Campus. Di gyud na masulbad ang problema sa baha diya sa iskina Hongkera ug Colon Leo bisag kinsa pay moduma sa Cebu City kay lupa kay na diha, mapundo ang tubig, way maing laking mosulbad ana. Kung mauna di man nimo mahimong pasakaan ang Hongkera, imong pugnan ang tubig dito sa ibabaw. Maunay beauty sa water containment. Nga sa di pa mo dahili ang tubig diri sa ubos, imo nang pugnan dito sa ibabaw, mangita agad dito og paagi nga ang baha sa ibabaw mapugnan nimo aron nga dili na mo dailos nga ri sa ubos. Pero mao lagi nagkinahanglan man na og dako-dako nga pundo nya nagkinahanglan na gamay ba nga political will kay mga private properties man na dito sa ibabaw. Pero magsige lang gyapon tag bunal sa tong kada bunal na to mga bukol lang gyapon ta magsige tag ihaps bukol wa gyud tay mahimo. Hantod sa atong mga apo pagbaha lang gyapon diya sa iskina sa Tiangco ug Hongkera ug Antibukolon. Ikaw ay nakatira malapit sa baybaying dagat. Ugaling maging alerto upang makaligtas sa pagtama ng storm surge sa inyong lugar. Ang storm surge ay ang paglampas ng tubig dagat sa normal na level sanhi ng malakas na hangin at mababang atmospheric pressure dahil sa tuloy-tuloy na matinding pagbuhos ng ulan. Bago pa man dumating ang kalamidad, gumawa ng pagsasanay para maging pamilyar sa mga gawaing pangkaligtas. I-monitor ang lagay ng panahon sa radyo o telebisyon. Kung may bagyong paparating, pumunta na agad sa mataas na lugar at evacuation centers na 500 meters malayo sa baybaying dagat. Laging ihanda ang emergency kit at mahalagang dokumento para sa paglikas. Ang kaalaman mo ang magliligtas sa'yo. Dapat Red Alert! Sabay tayo magkama.
cellphone. Uy, tuwar ba mga pictures nga kung dumana na mong duha? Nawadan ka ba og bililhong butang? Salamat sa salundong mga kapamilya. Mahimong naapil ang imong butang sa mga gitugyan sa DYAB ug ABS-CBN Cebu. Gibutang namo online ang kompletong listahan sa nakit-ang mga butang pinaagi sa link nga tinyurl.com/kaplag alang sa imong kasayon. Ayo-ayo sa pagpangita. Ako si RC Dalagen. DYAB Radio Patrol keeps it open. Una sa balita, una sa public service. Mabati sa tibong kalibutan at the sky. Ako messenger. Abante pa, Bisaya. Atong tukma nga takna nga binisaya usa ka gutlo human ang ikapito sa buntag. Gipaus-usan ang presyo sa liquefied petroleum gas LPG, 25 pesos matag tangke. Nang hinaot si Kongresista Manny Iway nga mas dako ang us-us sa minimum nga plitihan sa mga sakyanang pamasahero dinhi sa Sugbo o sa mga bahin sa Pilipinas. Padayong mag-uwan ang dakbayan og lalawigan sa Sugbo tibok semana karong semana tungod sa low pressure area sa Bicol nga nakaapektar sa Kabisayan ug Mindanao. Itataw sa Malacañang way kauyunan nga nakabot uban sa Iglesia ni Cristo sa paglibka sa ilang protesta. Iglesia ni Cristo nagpahigayog misa pasalamat human nalibkas ang ilang protesta. Nagtinguha si Cebu City Councilor Alvin Dizon na higpitan ang mga lagda sa demolisyon sa Kabalayan sa nakalain nga mga barangay. Ipadayon yung investigasyon sa pagkawagtang sa mga scrap materials sa giguba nga Cebu City Medical Center. Gipatigbabaw sa Court of Appeals ang finding sa National Labor Relations Commission na illegal ang pagtaktak ni Janet Lim na polis sa mga kawani sa iyang kumpanya. Gisalikway sa pamilyang Laude ang areglo sa kasong pagpanlugos o pagpatay batok sa Amerikanhong sundao. Gipasidunggan sa dakbayan sa Mandaue ang labing maayo nga mga Mandawihanon o labing dakog na bayrang og buhis ng mga negosyante. Gilibkas na sa Singapore ang ban sa mga HIV positive nila nga mga bisita. Napildi ang Gilas Pilipinas sa South Korea sa 2015 Jones Cup. Samtang grand winner sa The Boys Kids Philippines, dili mo biya siyang pagka-banana cube vendor. Gikan sa hiniusang puwersa sa labing gamhanan, labing matinudanon. ABS-CBN News. Ania ang Catholic Mass Media Awardee. Easy Best News Program sa Tibok Pilipinas. Lakip na sa Metro Manila. DYAB Radyo Patrol Balita. DYAB Radyo Patrol Balita. Abtik, paspas, makuti, o makiangayong pagtukaw, pagbugtaw, paghipos, paghupnay, o pagtilok sa dakong panghitabo sa Sugbo, sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. DYAB Radyo Patrol Balita Kasaligan. Bisan asa, bisan kanusa. DYAB Radyo Patrol Balita. 5 minutos pasado alas 7 sa buntag, maayong Martes sa buntag, Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Kini si Leo Lastimosa. Setyembre 1, 2015 karon sa hingpit nga detalye sa ato mga balita. Uwanon ang tibok dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Tibok semana karong semana tungod sa low pressure area sa Bicol region nga nakaapektar sa tibok Kabisayan ug Mindanao. Sigon sa Pag-asa, ang Sugbo, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental mahiagom og pag-uwan-uwan ug pagpanugdog tibuok semana hangtod karong weekend. Matod ni Pag-asa Visayas Director Oscar Tabada, ni grabe ang Intertropical Convergence Zone o panag-abot sa bugnaw ug init nga hangin nga mo'y hinungdan sa pag-uwan o pagpanugdog dinhi sa Central Visayas. Matod ni Tabada, karong adlaw mapanganuron ang kalangitan apan dunay panagsang higayon nga mopakita ang adlaw.
Gitataw hinon si Tabada wa nay kahigayunan mamahimong bagyo kining low pressure area kay duol na kayo sa landmass sa Pilipinas. Samtang gitataw sa Malacañang, way kauyunan nga nakabot uban sa Iglesia ni Cristo sa paglibka sa ilang protesta. Matod sa Malacañang, igo lang gipasabot sa ilang mga representante sa gobyerno ang kadagkuan sa Iglesia ni Cristo na igo lang gituman ni Justice Secretary Leila de Lima ang iyang trabaho. Matod ni Palas o ni Malacañang spokesperson Undersecretary Abigail Balte, way bisan usa ka demanda sa Iglesia ni Cristo nga nasabutan o gihatag sa gobyerno. Ang kadagkuan mismo sa Iglesia ni Cristo igo lang ni pahibaw nga nagkasinabtanay na ang INC ug ang gobyerno og malinaw na ang tanang hingtungdan human sila nagkasinabtanay. Wa maghisgot ang kadagkuan sa Iglesia ni Cristo og bisan unsang kauyunan tali sa INC og sa Malacañang. Samtang gitinguha karon ni Cebu City Councilor Alvin Dizon na masigpitan ang mga lagda sa mga demolisyon sa kabalayan sa mga barangay bisan sa mga dapit nga giilang danger zones o public places o development sites. Matod ni Dizon, ang ngayang mangayo una ang City Hall og Certificate of Compliance gikan sa Local Housing Board sa dili pa ilusad ang bisan unsang clearing operation sa kabalayan. Itataw hinon ni Dizon nga kini maong lagda dili mahimong magamit pagpugong sa mga demolisyon na gimando sa korte. Mubayad ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo og pasyonang usa ka gatos ka milyon ka pesos alang sa mga luna nga gipanag-iya sa Kapitolyo sa Sugbo ubo sa Provincial Ordinance 93-1. Ang nahibiling 400 milyones pesos ibayad sa dakbayan kung ang certificates of title sa tanang mga luna mahatag na ngadto sa kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo. Pagpaabot ang kadaguan sa dakbayan sa Sugbo sa tubag ni Gobernador Junjun Davide niining ilang lakang. Ipadayon gyud sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang investigasyon sa scrap materials nga nangawa sa pagguba sa Cebu City Medical Center. Matod ni Acting Cebu City Mayor Edgar Labella, ang ayan nga ang Visayas Ombudsman mohimo sa investigasyon kay na duhiga na sa pamulitika. Gilambigit angan ni Cebu City Councilor Mary Ann de los Santos sa pagkawagtang sa mga scrap materials sa CCMC. Samtang 1.8 bilyones pesos ng mga road projects ang ipatuman dinhi sa Sugbo, pinagi sa pundo sa Department of Tourism, Department of Interior and Local Government. Ang Kapitolyo sa Sugbo masaligon sab nga gastuhan sa DILG ang ilang gisugyot nga 2.2 bilyones pesos nga balor sa mga road projects. Labing paspas, labing kasaligan. DYAB, Radyo Patrol, Balita. Alas 7:09 na sa politika gisalikway sa negosyanteng si Efrain Pilais ang kahigayon na magkaiusa ang puwersa sa oposisyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Ferdinand Manyo sa dugang detalye. Leo David, makikiusa ang negosyanteng si Efrain Pilais sa mga oposisyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini sa iyahang pangampas nga kining maong mga oposisyon dili tinuod nga oposisyon ug patana ra sa pamilya nga